unsa sila galingong mga dalan o mga busog sa ilang kaugalingong mga lalang. Sa to pa, wala na sa dalan sa Ginoo, wala na sa binuhat sa Ginoo. Ilan na lang, ilan na lang. Mao nga kaning mga tao puhon sa mga barangay. Dili na to kay dadon na to diri kay minro. Dili na kay gobyerno ni sa Dios, atong kasundon sila sa gobyerno sa Dios diha. Kaya mga tao ron walay kalibutan nga nay gobyerno ang Dios. Giun sa pagpagula-ula ang mga pastor mga magsasangyaw, ang gingit-ngitan man sila. Unsa kay sunod ang Biblia? Dili na gobyerno sa Dios ang sunod na. Gobyerno. Nga ang sunod ng Biblia kabalaoran ug tulumanon ug mga sugo ana, dili na gobyerno niya. Gobyerno sa Dios ang sunod ana. Ezekiel mo sir. Ezekiel 22:20. Ilang utuban sa kalayo sa akong kaligudgot. Ang ilang kaugalingong dalan tungtong ko diha sa ilang mga ulo. Sa gayon ang Ginoo ang Ginoo. wala makatabang ning mga sikta, wala kanang ilang ampo-ampo kada Domingo, kada Sabado, wala makatabang. Wa ang lapos ito sa Ginoo. May wala nang minaw nilang Ginoo mga pag-reply sa Ginoo, luno, pag-reply sa Ginoo, pagyo, pag-reply sa Ginoo, linog, pag-reply sa Ginoo, mga baha, may ligo-ligo dito sa suba, na ligo-ligo, huwag kalimutan, dasmag na ito baha. Muna reply sa ilang pag-ampo, ang ilang, wala'y mahimo ng pag-ampo. Kanang pag-ampo, di mo mahimo pa ng sala. Sala pa ng, mahimong sala na dito sa Ginoo ng pag-ampo. Kung kaning mga sugo sa Ginoo, imong biyaan sa Proverbio 28:9. Apod di mo Bible. Kadtong nagapamati sa kasuguan. Bisan na yang pag-ampo may usa ka dalugtanan. Kita mo? Dalungan. Gikan sa pagpamati sa kasubuan, asa ang kasubuan sa Dios? Naas Bible, tanan. Bisan pag-unsay relihiyon, naas Bible nila ng kasubuan sa Dios. Kadtong nagpalingog-lingog gikan sa pagpamati sa kasubuan. Bisan pagani ang iyang pag-ampo, mao'y usa ka dalugtanan. Yang makatabang ang pag-ampuan niyo. Maunay na hitabo karon, maunang kita. Dili na to inimuro ang tao. Ang Ginoo na to, pasundo na to ang tao. Sumala sa gisulti niya sa Ginoo. Sumala sa kabalauran des Ginoo sa Biblia. Dili kay atong imimro na to. Patupon na ka-reliyon. Anong inyong grupo ato na lang nang i-parehistro dito sa magtukod na lang po mo dito reliyon sa inyo. Singit din mo mga kailang Ginoo, kamera. Anak na lang kayo. Pero pareha ka nilang tuputon. Dili na may ako, dili na mga ikuan. Tinuod dili kayo saka mo dito sa inyong mga barangay, inyong ibimro ng mga tao, aron inyon mo dagang sako. Dili na sakop-sako. Dili na sakop-sako. Aron inyon dagang sako. Kanang mga tao dito sa barangay at yung mga tao dito, luan to na to ang kinahanglan pa, tuman sila diha, sa kasubuan sa Ginoo. Kaya nagtuo ang mga pastor na nagsulti nga wala na ng kasubuan, kay mao kanay tradisyon nga gitudlo karon sa mga pastor, mga brother o mga uban pang tinuoan nga wala na ng kasubuan, kay dili kuno kaya sundon ang kasubuan. Dili kaya sundon. Unya, ato ko nang kutanon si Kristo. May tungod sa tao na ngayo og kaluwasan. Nangutana og unsay kaluwasan, unsay kaluwasan, unsaon pagbaton sa kaluwasan. Sige kuno. Matthew. Sa Matthew kuno 19. Okay na. Tuo lang nako. Ano man ilang. Kinabuhing dayon. Oh. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon. Nganong mangutana man ikaw kanako may tungod sa maayo. Ana ay usan lamang nga maayo.
kung gusto kang musulod sa kinabuhi, Oh. bantay ang mga sugo. Oh. Maayong magtutudlo. Lain Kung sa may akong maayong buhaton, aron ako makapalunod sa kinabuhi kayo. Sa to pa, ang tumong sa pangutana, kaluwasan. Nunay tumong, everlasting life. Makapalunod siya sa kinabuhi dayon. Unsay iyang buhaton, aron makapalunod sa kinabuhi dayon. Unsay reply ni Jesus? Dunay usa lang nga maayo. Ana ay usa lang mga maayo. Kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. o nya asa itong mingos mga pastor na wala na. Asa may tinuodan ni Ron? Wa man gud na nila matugkad ng isulti Pablo diha nga ang kasuguan ingon si Pablo. Mga tinunglo ang mga nagbantay sa kasuguan. Correct. Kay sumala des Exodo, Levitico, Numeros ug Deuteronomio. Ingon ang Ginoo, imong bantayan ang kasuguan, magbantay ka sa tulumanon, mga sugo ug buhaton mo sila. Dili kay bantay ra to. Bantay ka unya buhaton mo sila. Ang ilang gihimo bantay, walay pagbuhat. Munang ningon si Kristo, ang mga parisyon na naglingkod sa lingkuran ni Moises. Ingon si Kristo. Buhatan ninyo. Ang ilang gitudlo diha kaninyo. Unsa may gitudlo ang nila? Di ba kabalawuran tulungan ng mga sugo. Apan ayaw ninyo buhata, ang ilang ginabuhat. Ay sila may lang ang sulti. Apan dili mo buhat bisan sa ilang matudlo. Mao na resulta mo toy gi bumbahan ni Pablo nga walay na matarong sa pagbantay sa kasuguan tungod kadtong mga Hudyo ang iyang gibubahan na. Wa man masabot ba? Wa masabot kay ang ilang founder dili sinugo. Study ra, study dili sinugo. Wala ba sabot? Ang gibumbahan ni Pablo ana, kadtong mga Hudyo nga nagbantay, nga wala na matarong. Kay wa man nila tumana. Kunang si Jesus o sa isulti, ang mga parisyo na naglingkod sa lingkuran ni Moises. Basa ko yun na to. Matthew 23. Matthew 23. Naglingkod sa lingkuran ni Moises. 3. Busa buhata ug bantayan ninyo ang tanan nga ilang ginaingon kaninyo. Apan ayaw ninyo pagbuhata ang ilang ginabuhat. Kay sila maayo rang musulti apan dili mobuhat. Okay, wa na to, bawal to. Kung sa'y gitudlo sa mga parisyo, kasubuan. Gatudlo ang mga parisyo o kasubuan nga kinahanglan tumanon sa mga taong kasubuan. Unya, kung sa'y sulti ni Jesus, buhata o tumanan ninyo. Ang unsa, ang ilang gitudlo. Sa ito pa, mawala ang kasubuan. Kaya patuman, pero ingon na siya, ayaw lang ninyo buhat, ang ilang gibuhat. Sa ito pa, unsa may gibuhat nila. Ay, may lang sila musulti, pero wala mo buhat. Ano nang di, basig mapreha po mo na ha? Nga may lang mo musulti, yaw mo ni buhat. Mga na siya. Muna dako kayong sayo. Muna nga ang ilang pag-ampo, wala makaabot sa Ginoo. Sumalas por birbiyo 28:9. Kadtong nagpalingog-lingog sa iyang igdulungo gikan sa pagpamati sa kasuguan. Bisan ang iyang pag-ampo mao'y usa ka dulungan. Di ikaw sa laro. Pataka-taka man sangyaw. Di ang mga tao itong upod. Kung sa may naghimo sa simbahan, hila katawa, kanta, hila katawa. Walay laing bukang bibig. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Kana ba? Pero sa adlaw ipapahulay wala. Sa pag-ingon sa Ginoo nga ang maayo lang sa yuta yung pagkatanon wala. Pag-ingon sa Ginoo nga gipangita pag usab kadtong mga ginawa kay balog sa gipangita. Di wala ka uli. Kaya mo gihibalo kung siya gipangita. Kung gipangita kay gibiyaan sa mga tao. Kunya ang gusto sa Dios mo balik ang tao dito.
aron mahupay ang iyang kasuko. O example din itong ginikanan. Ako ginikanan ko. Nga na ako'y gibalaod sa akong panimalay. Nagisupak sa mga bata. Ang akong kasuko kasi laog wala. Amot lang ka mo. Sa inyong pagkaginikanan, pareha bata. Ha? Kaya ako, bisa kung sa kapinanggan ako ng anak nako, once na kaning balaod na ko, yatakan nimo. Ang akong gugma nimo bilang anak mawala na. Hinay-hinay ang mawala ka nimo. Hangtod nga, di na ko ganahan nimo. So, unsa may makapabalik aning gumahan ako nimo, balik diha sa akong balaod. Balik ito, tuman na to. Makita na ko nga ikaw katungan na diha. Ang akong gugma nimo hinay kong balik. Pareha na ako na Diyos. Ina na Diyos, di man pwede nakitang tao masunod. Ang Diyos man, kita na sa pag-ampo ng Isos. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, dinhi sa langit. Ngayon sa may pagbuot sa Ginoo. Sa may pagbuot sa mahal. Na may kasubuan, ipatuman. Siya, bantaye ang kasubuan o buhaton mo sila. Dili kay buhat ra, dili kay bantay ra, walay buhat. Ila na. Wala nga. Dili kay magmimuro-mimuro tag mga tao dahil pasakop ng sakupon, dili na. Ang gikinahanglan ako, no? Kamurang mga dosi, kamurang mga bisya. Wala ko magkinahanglan dahil. Sumala sa kasulatan. Sumala sa binhi sa Diyos. Dito ni Jacob. 12 ra. Kaya kaning 12, haligi. Haligi ra, ipangitas Ginoo. Ang makadaog, bagay muon ko, mahaligi sa templo sa akong Diyos. Una, may ganig ka templo, ang haligi anak, mga tao man, kung sa day ng templo niya, katawan. Eh, siyempre, ang alam ko na naaw ka ng templo, building, hapon. Nga kamo na tao na may haligi, sige. Kahit pasaanan, lugduhan niyo ng building. In short, gobyerno. Kanang templo sa Ginoo is gobyerno na niya. Divine government na niya. Kanya ang mga haligi na 12 haligi. 12 haligi na. Ang makadaog diha, himuon kong haligi sa templo sa Diyos. Nang binhi rin yung pangita. Dili gani sila, wa sila kakita karon muna. Kaning bulan sa itanin, naman na diha, nung sa ako na to. Sa Nuibi, sa Lipitico, 25-9. Sige. Budyong, sabi ni Andre sa ikapito. Budyong sa ikapito, kabulan, sa ikanapulo, kaadlaw, sa maong bulan. Sa adlaw sa pagtabon sa sala, magpatingog kamo sa budyong sa tibuok ninyong yuta. Budyo na na. Rumpita man din niya sa may. Sa adlaw sa pagtabon sa sala. Iga palibot ninyo ang trumpita ngadto sa tibuok ninyong yuta. Ano sa na? Sa mga Hudyo ron. Wala naman na sa mga Hudyo. Ano may mga Hudyo na nagbuhat, mga Israelitas, wala naman. Kunya, sa panahon ni Jesu Cristo, kung saan may gisulti? 5:17, gatos 18 sa Mateo. Sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag, kundi sa pagtuman ini. Kay sa pagkatinuod, sultihan ko kamo. Nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasubuan, bisan usa na lang kakudlit o usa ka tulpok niini, hangtod ang tanan matuman. O di apil na siya.
sa hingpit. Sa ito pa, apil na. Apil na. Kanang ibasa na to. Kanang pagsinggit sa trumpita. Asa naman na ron? Wala. Ano pa ba yung singgit na? Wala na. Kunya ipasinggit na in every 10 days of the 7 months. Kunya usang bulanan ng 7 months. Itanim. Asa nabasa na itanim? Unang mga hari, Utso, Dos. Sige, basa. Nga nagtigom sa ilang kaugalingon ngadto kang Salomon nga hari sa adlaw sa pista sa bulan sa itanim nga mao ang ikapito ka bulan. Ipasinggit man ang trompita sa ikapulo ka adlaw sa ikapitong bulan sa tupa pitsa J sa itanim. Pasinggit na asa man ay singgit. Isinggit na ron. Wala gyud. Muna ipagbangutan sa Ginoo na himo ka makayo ng mga tao. Kaya nagbuhat na sila ila mo na ito nga. Ibasa ni mo ganyan nga. Nagbuhat na sila ila. Yan siya, naglakaw na sila kaugalingong lalang. So ito para lang gani, binuhat. Nagbuhat na ila. Ibiyaan na. Kaya lagi, wala na. Muna interpretation sa ilang mga pastor. Wala na kuno na. Pero si Kristo gasulti, wala yung usang nga laktawan. Kunya, palver data ni Kristo na. Ha? Ingon siya, walay bisan usang nga laktawan. Hangtod ang tanan, matuman. Kunya, sila'y pasultiyon, wala na. Kunya, si Kristo gasulti, walay laktawan. Saan mo na ron? Asa man tani mo pibor? Hindi sila ko supporters na. Asa man ta pibor ani? Atong wala na o atong way laktawan? Isa may makaluwas ka na to, anak. Katong nag-ingon nga wala na to? O katong way laktawan? Isa makaluwas na. Katong mga nag-ingon nga walay laktawan. Di apil gina siya, hindi man laktawan. Ang pangutana, asa man na karon nato, asa man na nato, kinsa may mubuhat ana. Ang mubuhat ana kadtong gisugo sa kalibutan nga tinuod. Mure makabuhat ana kay makakita man. Wa may sinilipdan ana nga di niya makita. Kay asa man na ipasinggit sa Mount Apo o sa Holy City sa Jerusalem? Holy City siya. Oh. Dito man ipasinggit sa yuta sa Dios. Ang yuta sa Dios sa una is Holy City katong Jerusalem. Mao to yuta sa Ginoo. Na dito na ipalibot, dito na ipasinggit. Ano sa man na ipasinggit? Sahon, sa Jis. Leviticus 25 Jis. Og igamantala ninyo ang kagawasan ngadto sa tibuok nga yuta alang sa tanang mga pumuluyo niini. Kini mamao ang tinghugyaw alang kaninyo. Ug managbalik kamo ang tagsa-tagsa ka tawo ngadto sa iyang kaugalingong yuta ug ang tagsa-tagsa magbalik sa iyang panimalay. Kay Jubilee man nila. Ay asa man nato isipon ng 50? Taka tag-isip 1 2 3 4 5 6 50. Ha? Kang mahal sa hari sa una kat na Independence Day. Independence Day mga anyaw may trumpita. Wala. Bigawas pa na asa pa to. Di ba to siyutang balaan? So man dito sunita. Ano, pwede rin ako to, pero wala manukat sa istorya sa dapitan. Sukod na may sukod. Pwede to. Kung sinisal mo itong istorya, ang isubay, correct man to. Oo. Pero wa sila makakita asa man Kaya pad. from 1896 man to, plus 50 years, 1946. Kung ang imong istoryahon, kagawasan ra. Dili itong apil ni Unoybi. Oo. Kita. Oh, mo gyud. Kana kay apil man ito ng trumpita, Noybi o Jisman, ay magsugod makasutso na, nga kuliktahon man yung itong 7 years, na pagpahulay sa yuta. Di ba ito ba Pilipinas sa yuko na to? Aha. Na, dato ng tuyuko na to na. Hindi. Ganahan mo. Malo din mo. Kapag nang malapalapan niyo.
Sukol ko. Lang sila diya. Sugod sa salabitan. Yuta sa Ginoo bala ang syudad. Muna gitawag niyan para sa unon. Na inani din ng istorya kay pagitapon na din na sa Ginoo, pagbalik, wa may laktawan matungkol ni Hesus, imong pagitaon ang istorya nga sumpay ana. Kung saan to? Imong pangitaon ang istorya nga Sumpay. Sumpay kay naunsa day nang ano na may sumpay. Naputol. Kay nagisi kanang istorya sa Israel, kanang istorya sa Dios nagisi mo nang nawala na. Unang Kay nagisi kanang istorya dito pa sa panahon sa paghari ni Solomon. Asa mabasa nga nagisi? Sinsay nagisi? Ang Diyos. Sige, unsa Ikaw wala makatuman sa akong sugo ug sa akong kabalauran nga akong ginasugo kanimo kita mo? sa pagkatinuod gisiun ko ang gingharian gikan kanimo ug igahatag ko kana sa imong ulipon. Wala makatuman sa kabalauran ug sa mga sugo. Igisi. Inana dahil ang inana ka. Kung ang Ginoo ba dili? Ginoo yung pakita ninyo. Alam ko kami masunod. Tao ang masunod. Ang Ginoo di na. Pagutang ang Ginoo diha og mga banig sa balauran pag resulta tulog-tulbara. Magbuhat gid ila. Kung matod pa diha, tungod kay ikaw wala makatuman. katuman sa pagbantay. Sa to? Tungod kay kini imong Tungod kay nabuhat kini imong nabuhat, ug ikaw wala makatuman sa wala akong makatuman tugon sa akong tugon, ug sa akong kabalauran sa akong nga kabalauran. akong ginasugo kanimo O kita mo, Sukol sa Exodus 20. gisiun sa ko. pagkatinuod gisiun ko ang gingharian Dili gikan man na, kanimo. dili man yung sa pagkatinuod, di man. Sa pagkatinuod. Isuko mo na Ginoo. Dili man na yun nga. Sa pagkatinuod, gisiun ko. Uy, sa pagkatinuod. Gisiun ko ang gingharian, gikan kanimo. Kasi may gitahasan sa Oo, ikaw wala makatuman. Tungod kay kini imong nabuhat, katong pagsimpa-simpa o Dios. Diyos. Kung ikaw wala makatuman sa akong kabalauran, sa akong mga tulumanon, nga akong isubo kanimo sa pagkamatuod, gisiun ko ang gingharian gikan kanimo. Unay pagkagisi. Ug ang gitahasan ana mao si Hesus aron masumpay ko balik. Gi-restore ni Jesus. Oo. Aron masumpay ko, wa man masumpay. Gibalhin sa tupa kanang istorya, kanang katutol atong istorya ha, tuwa sa gibalhinan. Tuwa dito kung pasalamat ito kay kita. Sus. Salamatan ni kayo. Kamu nagagiging tinura, hindi ako may balo. Kung kamu na din, pag ako ay buutan mo na. Buutan mo na kayo. Ang mudala sa sumpay, mga buutan mo na. Kaya ako may nakakita sa sumpay. Kaya pagsakan ako pang-anak, matag ka na ako. Nakakita mo kung ka nang nilukot ng papel. Nilukot ng papel, anak. O ka balong unsa. Pagliko na kasi doon ay papel na ibuklan sa batos-bato. Madako kayong papel ba na sulatan sa plano. Plano to sa kalibutan. Putol man diri, ini putol. Ang mga sinulat ani padulong dito, pero wala pala po sito kay putol yung plano ha. Mao nga ang akong gihimo, gibukad ako itong papel nga akong nakuha, nakulitan ako. Akong tandi na ko, sus pagtandi, di naulat man ang kuhan. Naulat ba na? Naulat. Misumpay ko. Pagkasumpay ana, ang Ginoo sa uluhan. Ingana ng Ginoo. Ingana siya. Muna siya. Itanaw na ko din sa akong ulo, sa akong ulo.
Karena pa siya dito sa plano. Siya nga, ay, nakunta tayo na human. Anong plano? Maganda siya dito. Apan dili mabasa ang plano. Kaya nagising ang plano, nawala. Apan karon mabasa na ang plano. Ay imo mang nakita ang kapatid sa imo nasumpay. Nang ako'y nakasumpay, plano sa imo. Walay bisang kinsa nakasumpay. Tungod ani, ihatag sa Ginoo dayon ang kaalam. Unang ihatag sa Ginoo kalendar. Kay dili ko kasumpay ulat tay kalendar. Kay niadtong panahon nga ang Ginoo dito pa sa Israel nga istorya na ay kalendar siya. Ug ang mga buluhaton, mga kalihukan alam sa katawhan niya. Tuwa sa kalendar na niya ang mga pattern. Kanang pizza sa mana itaning, pizza J sa bulan sa itaning. Mo na ipaglibod ala dito. Una nga salamat kayo una sa kadaghan kayong tao ng Pilipinas kay napili sa Ginoong hatagan ninyo. Huwag itong ginuyo ko. Huwag ko kumangagaw ng kinidihap pagpapel. Kung may nakapunit, ngunita na ako. Ngunita ko na ako sumpay nito. Suskining tapliman. Naulap na ako. Ano may sinumpayan? Natibuok ang plano sa Ginoo. Pero ano din di ko po ani, pinanantag ako. Kung taga ko, yung mga istorya ko, yung hindi na sila ko, inupyaran ako. Dili inupya, padayon. Padayon na to, ang pipila ka mga singgit ni Malhari. Wala na to isupa, atong ipadayon. Ang uban. Kay aron nga dili mawala sa kasaysayan sa ulahing mga adlaw si Mahal Hari. Pagtindog sa gobyerno sa Dios, dili mawala si Mahal Hari sa kasaysayan. Naa si Mahal Hari gyapon. Kaya ang ilaha karon dili na utok, superior na. Daday gagiton sa luwi. Kunti kayo mo ka mag-istorya po. Gamara. Sa panahon ko ninyo sa may istorya dito, tubig. Nililuwas, niluwid. Patay tubig. Luwas na puro tubig. Yan, kinsa man itong naluwas. Ito, ako, hindi ko magagawan. Taging ko kayo nga tao na. Tuo po na yung mga tao na yun. Tingnan. O niya, kahit taas ng pumirada sila, kaya tumubos 2,052 santo. Igo po sila nga natiguang na, o paano namatay na. Namatay naman ang bana na karong bilang adlaw. Ano may pang-atakiho na na. Di, kuliki na silang ipuli. Unang pangitao ni mong sumpay ato. Sa ang pagpangita, ibong basahon kung asa gihatag ang ginharian. Aron makasumpay ka atong buhata sa Dios. Ingon si Kristo ihatag sa usa ka nasod na mamunga sa mga bunga niini. Kasunod ko sa ko. Nasod na mahimong Kristiyano. Iya asa man ka manisip. Sa ka manisip sa 400 57 ka manisip. Ako nagpanaw dito sa mga 12 ani na kay may 12 nga di kabaluan ng istorya. Napa maglisod pa. Ambot ka mo mga bisyap niya. Isa kay ka maunimara na. 2,000 man katuig. Kanang 2,000 katuig, kang Husyas na nga Husyas o Husyas 6.2.
ingon diha nga tapos sa duha ka adlaw paikon ang kinabuhi. Sa ikatulo ka adlaw ikapagbanhaw to pamalik na siya. Kay siya ko'y mubanhaw. Ano sa ikatulo ka adlaw. Asa nimo pangitaon na ikatulo ka adlaw ang gingharian yatag ng suspanaso. Dito mo kuha ng katumanan na atong nasuga. Dito dahil siya magbanhaw na. Kanang pagkabanhaw ngayon isa magsugod tibuok kalibutan apan magsugod sa usa ka nasod nga diin dito gibali ng gingharian. Ana-anaan niya pagpasabot yun. Aron hain ba timing kayo nga makasabot yung mga tao. Pilipinas kay 2,000 minus 457. 457 ang answer. 1543 man yun. Sa ako nung yun ang 1543 man. Ngayon taon kita rin gagamaan ng 1543. Pero makaingon ta nga. Tuod kan dito na 1543. Pero ba na ilahat? Lanaw, ulo, kaya nga di ang suga. Ang suga, ang biral ko. Kahayag, ila man na. Kani ato di man ato. Istorya mo ni sa kalibutan. Ang dala ang istorya sa kalibutan. Ang Diyos may gagama. Ato din ang 1543 nga igo naman ato nag-iisumbay. Kung sa may istorya sa 1543. May pag-abot ni Roy Luis de Villalobos. Dunya, anong panahon na dito pa ta nahimong nasod. Ay di man ta nahimong nasod ug walay ngalan. Unang pagkahimo na itong nasod sa 1543, i-discovery na yun. Ano sa ma-discovery ni? Na-discovery ni sa 1521. Hindi kung siya dito, na ang atong nasod, nagingan lang ang Pilipinas sa 1543, na-discovery sa Marso 16, 1521. Mo may pag-discovery ni Sobra rin. Sa ito pa, kay Pilipinas man, ang nahimong nasod sa 1543, sumala sa supod sa Ginoo niya, kana di ikatulukan daw, ari na din mo sa Pilipinas. Kanang trabaho na isa Ginoo karon, ang tahas o sa tahas, pagbanhaw, kayon man siya nga, sa ikatulog adlaw, Pagkabanhaw. umunto'y tahas niya. Nguna'y dako ang tahas o sa dakong tahas, ang pagbanhaw niya, kanado, umunto'y dakong tahas. Nga naa sa Pilipinas kanang buhata. Kinari man ang patakataka sa Pilipinas, kinaamay bala ang syudad. Nagisaad nga dito siya, yung yatong ninyuan, di imong ikuan, imo kayong i-add ang 430 nga mga kanay, trademark sa Holy City. Di man na sila kasabot kung di ko niyo istoryahon ng trademark na. Pero kaning mga pare, no? Kaning mga pastor, ani, nasulito ang pastor Bible. Kasabot nila sila nga, inuun itong isulti. Hindi ka ng 430, mo ang gunay gidugayon nga naulipon sila dito sa Egipto. Mo man gina, yung niguwa rin sila. Pag buwa na, katong niguwa mo man tayo Holy City. Sa wala ko sila niguwa dito sa kanan, ay Holy City ang kanaan. Wala yung Holy City ang kanaan, sa wala pa po sila. Mga kanang Holy City, ang trademark is 430. Nga atong idugang gikan sa 1543. Ang answer, 1973. Eksakto mo po. Plano na 1973. Si ex-president Marcos kabuhat ng pag-decree. Nga ang dapitan ni mo ang balaan siya na saan na niyo karon. Ato rin ang istorya. Ingon ito nga, pato-pato man ang genitos. May ka. Dama ng imo naman ang nato isubay. Wa man kay Los Marcos nga karon 1973 na ron. gid na Ikaw 130 ni ikas 15 buhata kay wala man wa siya kalibutan na. sige Mao nga katungyahan pagbuhat, dili to buhat kaya sa Dios to. Sa Ginoo to. Ang Ginoo mo igapanday ana dito sa utok ni Marcos kay siya may presidente nga makahimo sa gusto niyang buhaton.
dinis Pilipinas. Inana ra kagamay kaya kung kaalam, kasi gamayar yun kayo. Mura o bunmo. Pero salamat kay makaluwas na. Pinukod man. Kung sa manandako niya pinukod. Munang 1973, presidential decree. Dili binuhat og senador. Dili binuhat og mga tao ordinaryo nga padala sa Senado din gidibatihan sa. Kaya ka nang magbuhat kag balaod sa Pilipinas. Muagi man ang Kongreso din Senado din dibatihan og i-implement man nila. I-dawaton ba sa matas ba o hindi? Kato dili presidential decree. Yung presidential decree, wala kay mahimo anak kay kabubuto na sa pangulo. Sugo. Yatong- Meaning anang decree. Yatong kuan. Direct. Oo. Naitatak 105, naipitsa o naibulan. Pero yung sa ito, tao sinito. Long hair. Crackers. Ha? Crackers. Kuwatan cracker. Crackers. Ang Banda. pandulo ayaw ng mga tao. Pandulo na to. Kasi araw, napiro mo sila. Di ta pa katupa-tupa. Natupa kita na. Pero di man tagwa. Ayaw. Atong alig-ig ni maayo. Aron ang dautan ni. Purok yung kamatay. Aron mulay dautan mo makasangol ni. Pagrakta ni. Niya, uma. Isa Sayang may ko sa anak. isa may bukalis. Reto pare. Sabi dahil na sila to. Panawang kanina nila o. Panaw. Crackers. Pasko may makanta. Ikaw may makanta. Ikaw may sinsin. Mukhang ka mo ka ng kabilin-bilin na ng ulam. Laklak. Huwag kang namin ka sa bisa. Pasko may makanta. Atong pagmulong sila. Kay arong sila ng impirno. Dili kay pakuan-kuan tarong sila mutuo. Ina na ba Diyos? Ang Diyos o? Pili ang Diyos dili sa taong tahor. Sa dili tinahod ng tao. Sa manako, sa maniya. Mga anak tayo. Kailang paminsa. Hari ng Diyos. Na, yung si Jesus, ayaw ka mo paghukom, pinasikat sa lagway. Hukom ka mo sa matarong paghukom. Ang importante ang kasing-kasing tinuod na nagservisyo sa Ginoo. Sa pag-usawa pa ng kanta, hindi basta kay Ginoo dili. Dili na mahimong sala dito sa Ginoo. Nagtuo sila ng Ginoo, dili manimating kanta. Sa panahon na ang Diyos ni paawa ni Saul, si David ang gitaris. Kung muadto si David ni Saul, iyahang tugtugan og alba ang Ginoo mubalik ni Saul. Naliman ka na? Iyang harnaan gani ni David si Saul, ang Ginoo musulod ni Saul. Kaya mabuotan mo si Saul. Wala man yung pagdumot ni David. Ito yung pagdumot, anak. Ito yung kasuko, kasilag, wala man. Inusulod ng Ginoo dito. Kaya na may kasilag kung kayo po sa inyo si katao. 100% di mo maluwas. Di mo maluwas, anak. Kung paanan mo, pratahan mo. Kaya ba na mo sa inahulat? Ninyo. Basta na may kasilag kung kayo po sa inyong isi katao. Kaya ba lubid mo sa inahulat? Ang Diyos di mamutuyo. Mawa na siya. Nagili pa nung mahimo ng karniro, kaya ang inyong kasing-kasing kasungag man, di kanding, na inunay si Jesus, sama ka mo sa usa ka pangkyo. Tanhaw sa gawas, di batas. Pero ang sulod, hugaw.
Hugot ka rin mo sa mga isip ka tao. Ginuuwi ka pagkatao ko, ginuutan. Oo, yun. Katunay naghalat Master Ron, pabalikan pumagit. Wala nang ginanglan ng halat, ipabalikan dito pa. Ito yan, so. So, nga, gayugot siya niya, yung kalat-halat niya, gayugot siya. Masayang, masayang. Yan na din yan, Paghalag. pagkalan niya na. Pagkalan niya na, yung nauna to siya iso. Kaya Sayang. sa ubang pundok na gidat ko pagkandila. Ayan silingan, dagko kong kandila. Kahuro ko ni kandila, patay ko ni Kuana. Daon. Nauna sila itong bubuyan. Barang ito. Yan ni kasi ba, gidat ko tinong kandila sa imong silingan, ini ko timong kasyon. Palihon sa silingan. Balihon siya. Nya mudamog to sa Ginoo. Ay mong giampo mudamog to. Mudamog niya to siya. Pagdamog ana gawas kung siya nagbuhat og yakat ni. Tanaw na ko. Hindi mo sala dako na kayo. Patay. Inyo lang isulti sa Ginoo ang nagpakasala niya bago ninyo. Niya, inyo mahon ang Ginoo ra. Kaya Ginoo yung balo sa ato. Puno ka ito Ginoo mo kuan niya. Kaya ito sa isulti sa Roma 12:21. Roma 12:21. Padayong dauga nga nautan, pinagi. Ay, Andre. Wala mo? Siyotso na siya, Google. 19. Mga hinigugma, ayaw ninyo himua ang panimalos. Hinunoa hatagi ninyo higayon ang kapungot sa Dios. Kana. Kay nahisulat man kini nga nagaingon, ako ang panimalos. Ako mao ang magabayad, nagaingon ang Ginoo. Ano na? Ang kapungot sa Diyos. Ayaw pa. Tungluhan yung mga tao dito. Nung kumpare mo itunglo. Yung ipangmarao. Okay. Wala ni mo hatagi igayon ang Diyos niya. Ang may masuko. Katabitan dito, silog sa balay ng balo. Pag inon din ako nga di ka matlog silog, dili. Dili ka matlog. Di ka matlog mamatay, dili. Sus, pauna-una, kaya na ko sa Ginoo. Ako nang itrigar sa Ginoo. Itrigar mo na ko sa Ginoo. Itrigar mo ko sa Ginoo. Pagkagabi, patay yun. Kita na yun, di ba na nabungkag mo, no? Guryo. Patay niya ang nangka yung itagtad ang nangka ito. Pagkitigar na ko sa Ginoo, patay. Na. Ayaw, ano. Naggatang-atang ako dito sa Ginoo. Patay yung anak, o yung asawa. Yung anak, patay ko. Kaya nanganak kong gabiha. Inigutong, ang dugo ko bubuha sa mata. Ligi si Saryan. Inigutong ka na, dugo ko bubuha sa mata ko yun. Ligi si Saryan, gidala diha sa, wala ko manang ng hospital. Katupang dito sa unahan. Ulo. Dito gidala. Si Saryan, patay niya po. Sa bata, patay. Kanya siya, yun na yung lupa siya ngayon. Lupa siya siya pumunton. Sila katulog ko ha, may nag-iwan na yung patay. Matod pa ni Juan de istorya niya ang mama. Igsuo. Ay, wala tayo sala. Basta wala tayo sala. Dili ka maadlok ang mga tungtulong, mga paghimarao. Lawas ako na himarao kay basta mahimarao ko, manulo ko ka na, nagi kay sala. Pero wala kay sala, dili ka matulog. At kaming tao, wala kay sala, dili ka matulog. Ay, ilang kong itong lo, sila dili to.
diha. Matagang diabetes. Ay, no. Si Mando nga, nilap ng kumando. Oh. Pagkagabi, namin yung dinamgo. Hmm. Sulungan ka kumando. Ha? Sulungan ka niya, kaya pagkakabong sa balay mong kado. Ha, pagkagabi, dinamgo rin si Kuan, yun eh. Hmm. Lagi, iaway sa tao, tika, kung nalawan, sa buho sa sundang. Yan ko, kanang tawara, rin na bulugay, patay na ba? Ah, pero ito yung mo, okay. Yung report, may resin mo, nga, patay na. Lumiron, mahulog na to, balik ka mo. Oo. Ito pong bugal-bugal na ko dito sa mal. Bugal-bugalan ko dito sa eskwelahan. Inya, ingon si Jisa, yan ang bugal-bugal yan ang daddy ba? Kaya ingon yun ang daddy. Ingon itong isang bata. Ginoo, oo, mag-ginoo. Kaya nang daddy din, karoon ito ginoo pa na. Uy, bugal-bugal anak ko daddy, anak. Pag kumang-pamoy sa eskwelahan, gisak ka sa ganito. Pagsakas kami ito nahulog, nagbaba, natuhog sa tuhod. Natuhog sa tuhod. Wala ospital. Ha? Tawag din na ako diri. Muna. Okay, kinabuksan na na. Diri. Nadili pa yun. May ka nang ginoo, tao biya ang ginoo. Kita mga ginoo biya ta. Hindi kaya ako lang. Ang ginoo ta. Kita tanang Ginoo ta, munang ingon si Jesus, mga Diyos kamo. Inidawat sa pulo sa Diyos, mga Diyos. Dili kay usaray Ginoo. Ginoo isang tanan. Mga Ginoo kamo, mga Diyos kamo. Kung kanang Katoliko, kung makita nila ilahang pari nga dako kay pagano, sino buhatan ng ito? Pamuhi ng santo sa bilang ng pagdampo. Kay pinodyo ko na ang espiritu ni ulit ko sa Ginoo. Ang ulit ko to sa Ginoo. Yung mga tao, yung isang kita mga ano. Mas Ginoo, bahala ba? Manugit ko niya. Ginoo. Tao, sampo, Ginoo, giapin mo Ginoo. Kay buwal man. Instrumento mo to siya. Hindi mo siya instrumento na katawa. Bakit? Nya, lo ay nadugay inampo ni Born Again man. Pag Born Again, dito dok. Pala, mga matay. Ay lang ko si Pala ng mga santos. Tuloy ko anak. Kamura, ganaan mo. Si Pala mo tanawa mo na manginabot. Bakit mo to? Aron ba? Parang aron na siya. Usahan mo na ninyo. Hindi dapat naman Ginoo, ha? Santo Niño ang buwak. Hmm. Sote do ang kauban do. Hmm. Sa tilingan ko na to, ang Santo Niño ang buwak. May ang Santo Niño ang buwak. Kaya ang linggan na, bang niya. O may nagtigal. Gani kayo wala sulit panuway ko. Ako lang ato, pag mga lugmupan, napot ubalik na hindi ko pas madalangan to. Andaw ra kita ke? Gitake mo. Ha? Andaw ra kita ke? Ah, Ah, wala mo no. Bang niyo. Bang niyo. Buwak ang Santo Niño. Kaya nang ito. yayon niya dugo. O, ganyan ganyan. Bang niyo. Bangon nyo. Santo ninyo, bangon nyo. Pagkasunod, anang adlawa. Adili pa. Na, ilang mo niya sa Ito ang Bible na isulti sa ako. Nahimong santos? Nahimong ng santos, Lord. Ang Bible, nahimong ng santos. Nahimong Ginoo. Ang nahimong tao, nahimong Ginoo.
kita kay kapila-pila na ilang abuso kay sama na o si kanang ilahang kuan. Kanang ilahang Saint Peter. Yung espiritu na nasbino ni uli. Hindi pala. Siya yung bisinti ko na imuha tong bukbukong dito. Siya yung bisinti na tanaw. Umuhin ko sa Ginoo, Ginoo. Ginoo mo, wala yatakan na nila Ginoo. Kasukot ang Ginoo. Bigtan mo sa Ginoo dito. Pero ayaw niya ikutan sa inyong balay. Dito simbahan. Hindi naman na ilang disimba ang buwan sa Ginoo ng Damot. Dito simbahan. Hindi sa balay. Kaya natagakan na niya bubuka at trabaho. Pilihan mo ito kung ugagan niya may pagkapisa sa ulo. Hindi naman niya kaya ang likod pisira. Yung petinakan na kita yung petinakan na puno. Hindi nito. Naidag ko itataas. Na. Pagka nakataas. Nga nakataas ng kapatay. Paglino. Nama siya puluhan. Kapatay. Pusa ng puno. Minasa yan na. Minto dito. Sa minto man. Ngako nga daan ko siya. Daanan tayo mga. Ito kayo sa minto man. Ako naman ko. Pinasa na to. Ako na. Ha? Isa yan ko. Pero maputol ang pisi. Kaya ang may iba. Niya ang gikwas din. Di katurang hok bang gamay. Red hectare na spesya na. Putol. Bunda. Ang sastong. Tayo. Kapag-kapag yun. Ano yan? Yan. Kamasakit ito daan to. Ha? Tayo yun. Ako pag yung kita lang hospital. Ang tamang na tayo yun. Ano siya ang musay? Ano mo yan? Maria man? Maria. Anong Maria ng Santos? Kayo hapon. Oh. Tulong mo na kamarya na nasara. Ito na, kamaria niya. At ito dahil. Lumaya Ito kamarya siya na Maria wala. Magdalena. Magdalena, kanila apil. Kanila buhating kantos kay huwagon mo gunot. Oh, presidente yun. Magkano lang siya. Institution na. Ito, hindi na kantos na huwagon. Hindi ka naman po ito muna sa greenhouse. Mo dami na kanta nga magdali na tong babaeng magbaba ang lipat. Oh, ay sawing palat. Wala nga. Kaya ang ganyan.